Good day everyone. I am Kent Luigi Orbeta and I am the choir director of Coro de Santo Niño. Ang Coro de Santo Niño adunay mga batanon, mga young professionals o mga young adult. Niadtong 2019 si Father John Rosales ang among Cora Paroko sa Lianga o iyang gi-challenge ang kabatanunan na mo duol diri sa simbahan pinaagi sa pagserbisyo. Isip usa ka musician, isip usa ka pianist na nagserbisyo usab sa simbahan. Akong gidasig pud ang mga kabatanunan aron motubag sa tawag sa among Cora Paroko na si Father June. Niadtong December 16, 2019, among gisugdan na ang Coro de Santo Niño. Ang Coro de Santo Niño adunay na mga accomplishment pinaagi sa pagdaog sa mga competition diri sa atong diocese. Ang akong inspirasyon sa pagsulat sa maong lyrics mao ang mga kabatanunan. Isip usa ka magtutudlo sa public school. Akong misyon na tudloan sa maayo ang mga kabatanunan. Di lang diha sa eskwelahan apan pag-agak usab kanila dito sa pagserbisyo sa Ginoo. Ang among tumong sa pag-apil ni ining competition mao ang pag-share sa among talent o makahatag usab og inspirasyon sa mga katawhan, especially sa mga kabatanunan nga mapahiduol sila sa simbahan. Ang maong lyrics usab nagikan sa mayong balita o sa atong Biblia. Isip usa ka mga Kristiyano, atong misyon nga atuon, duawon, katong panawon ang atong mga isig katawo, ang atong mga igsuon. Kita dapat muduol kanila ug atong ipakita ang gugma sa Ginoo. Busa kitang tanan, duyo kita sa pagduaw, panaw sa pagsangyaw. Kami ang Coro de Santo Niño.